Hello mga bay, kumusta mong tanan diha? Nami karon sama-sama buong pamilya. Nawa nato si Rap Rap. Happy birthday! Hi! Si Kuya. Si Kuya. Isa naman eh. Happy birthday Kuya! Happy 13th birthday Kuya Arjan. Angel! Belated happy birthday! Magulang pa na itong birthdayan man, no? Happy 12th birthday. Birthday Bisaya man kay boy. Dili sanding. Ayaw, kay mo lang to. Sige. Ayan, hello ninyong tanan mga bay. Padung mi karon sa SM Seaside. Kauban ang among si Papay Abil. Asa daw gi? Asa daw? Si Papa. Ay kadlok. Asa daw? Asa daw? Apariyag ka naong, ang naong. Okay. Kaming tanan karon mga bay manoroy mi. Kani akong mga bahandi nga duha, mag-birthday sila. 12 years old si Ralph Andro. 13 years old ang akong Kuya Arjan. And then, ako silang ipangutana kung unsa ilang gusto. Di naman also handa-handa ron mga bay. So, kung unsa ilang gusto, mura akong ikuan. Kung himuon kung kaya. Ingon sila nga gusto nila mag-ice skating. Okay, so 30 pa ilang birthday, 30 o 31. Si Ralph Andro, October 31. Si Kuya, October 30. Nag-first birthday si Kuya Arjan. Nagsigipog panipa si Andro sa akong tiyan. Kay gusto na mo gawas. Onya, akong hapyod-hapyod akong tiyan, ana-ana, hapyod-hapyod, ni Kubi. Ugma, nagawas ha, kay gikapoy pa si mama, kay nag-birthday si kuya. Kay medyo, naapaman mi, kusog pa man among negosyo ato, so, medyo bongga-bongga ang birthday ni Kuya Arjan. Kani silang duha, medyo okay ang birthday nila. Dito ra ni Angel, dito ra mi kuan unsa ni? Pobre. Ni dito rami na basta kasabot na mo ana kanang lisod na kaayo ang among pahimtang atong panahon na. And then mo to naminaw biya pud taon si Rap Rap kinaugmaan jud siya ni gawas. Unya gipatulog pa jud ko niya iya kung gipapahulay kay kabaw siya nga ikapoy pa ko. Kay og ikapoy ko unya among gawas na siya di niya ko kautong agoy. Unya si Kuya di ay pagkatao ang puso taas kayo nasa liog. Nasa liog. Si Kuya kilig. Nasa liog di ay ang puso. Magani daw nadali nagawas dayon. Medyo dugay-dugay jud ni gawas si Kuya as in. Mga di si Kuya lagi dugay ko sige ko balik-balik sa Arinola. Hala, malusot magka ni si Kuya sa Arinola. Unya. Bato si pangi. Dayon nag-away man gud mi ato ni mama ni Lola Ilda ninyo kay wala man sila kadawat na nag-eskwela ko na buros na mga ko. Nag-away mi nya kanang pag-ingon ako nga ma pasayloan ako ma. Nigawas na si Kuya. Dito pero ikatulo na to nga ikatulo na mo balik-balik na to sa ospital sa Pabilia magkagi. Natawo Kuya. Sa Pabilia sa may Recto Metro Manila. Ma, silang doon alak sa ospital. Dili, si Kuya ra sa hospital niya. Kamong duha sa Lying In Clinic. Sa kuan ra mo kanang sa health center. Si Kuya ra kay galisod ko sa kang Kuya. Bato, grabe ko. Galisod ko maayo niya pagpanganak. So, mo to mga bay, ilahang gusto karon lagi mag SMC side sila. Niya, pila ka tuig mo na kuan kanang sa ingan ani why birthday si Angel birthday si Angel na ay one time na nag-birthday si Angel na ang among handa is duha ka buok quick chow o usa ka buok itlog. Ito yung mga time dito na to sa probinsya. Hindi, lagi ko. Unya ang Basahin mo likod.
No, na ni. Na, kanina Ah. ako ha. I miss you ako. You're so special. Agi, ako kay good day. Na ni mga kuan di ay ang fresh. Lahat to sa silida. Na Ingon siya. may mga I love nakasulat. you. Ang putit ni Agi. Ingon pa siya. Miss you. I love you. I miss you. I love you too. Miss you. I love you. I miss you. Ma? Okay, na miss karon sa tulay diri sa Mandawi na ning tulaya. Bok. New Bridge ni. New Bridge diri sa Mandawi mga bay. Magkuan mi, magkuan mi. Marcelo Fernandez. Hala namri. Katulgon ka? Te. Ha? Te. Asa mo oras sa mata? Alas 7. Di oy. Man to alas 7. Alas 8. Kandong kuya. Si kuya alas 2. Wa ka nagbutag jail sa imong ubi. Hugi unta. Ay, alas 3. Butan ha. Graduate. Nato ka dito. Uy. Graduate ang baby nako. Graduate. Ang baby boy nako. Alas 5 dito. Alas 3 man to. Di man ka itong nahigda pa sa gawas ba? Ganina rin ka sa tulay. Sige lagi mo tarong kay mauro man akong ikahatag ninyo ang edukasyon. Bahalag magka ligo-ligog singot ug paningkamot. Basta eskwela lagi mo tarong. Apil-apil sa mong paninda. Na maligya kay ngano. Isang pag mga professional na mukuhon. Magamit gyapon ninyo ang negosyo, tinda. Mama, kulangan og jail. Kankin ba? Asa? Kulangan og jail para ma-enjoy. Ken man na. So sa mga muanha karong adlaw, see you ninyo mga bay ug salamat kayo daan sa inyong pag-anha. manimo. Ako ning giingnan sila nga mag-invite sila og mga close friends nila sa school. Si Ralph Andrew og si Kuya. Unya kay dili man mosugot ang ilahang mga mamag papa kay layo lagi. So, ang among plano magbas unta mi kung muna ay mga manguyog. Nya cameraman so nagtaksi na lang mi mga guys. Padulong dito. Basa ni Sablay. Ha? Ano man na? Daan kay bulsa di butang sa butang sa imong bulsa. Matras na kita. Atras. Na, Nahuna ra na nimo ni atras. matras ni ana. Break. Lo sa mana? Ano katol na? Tunay. Oh. Hapit na mag-abri Water World. Kuya, Dugay na ko kakuan. ma, birthday lang nimo dira ta. Puhon, kaluyan sa Ginoo. Birthday nimo dira ta. Puhon. Na, ang edad ni mama kay 30 ko naman 30. Rantay? 4. Rantay 40? Ang papa 36. Nye. 48 na na yung papa oy. Ha? 48. Ang edad ni mama kay 30 ko. 30 papa. 38 daw si Papa. 36. 60. 68? 68? Taas kayong ko. Kung 68 Senior citizen? maguwang pa si papa ni Pero nga imong buhok bi. nilulukan. Luloy. Saan ba ko galo ma? Galo pa Mga katumboy. Malibat ko. Ganun makagalo pang lalaki yan. Haman ang jacket ni Andrew kuya. Wala. Tugdawon mo dito, bala mo. Hala. Kugmo pa more. Ila to eh. Kumo din na. Dili na kugmo. Taras na sutyang ilong. Ay mo ada yun. Husky slide mo. Hindi, taras na yun. Ano, tarang Water World mga bay. Kita tong lingin. Busod mo na anang lingin. Kita bi tanawa daw ang camera bi kung kita ba ang Water World. Dili. Busod mo dara na. Ma-zoom ni. Tumbling yun mo gyud. Ma-zoom. Nakita na ang Water World. Wala man kayo. Hi ka. Naba na ilop-tilop ara ya basta mo kuan mo patay gyud. Abot dadto sa to. Water World. Hapit na siya mag-abre. Nag-ayo pa na Tornado. sila. Nag-ayo pa sila kay basig slide ba. Ano ba?
Di makita si Angel. Ikaw perminti mo Ano, soya mo? Kailangan ka ng... Oh, dili ko kasuntik. Irog diri kuya. Irog gamay lang, irog gamay. Yung mukha, mas pinti agad. Langi ang bato. Ang langi ang bato. Picture nasa ibaba pinakababuan. Sige. Uy, naka-push, naka-play na. Nakaplay ito. Go. Kami sa ilalog sa bridge. Kita gawas. Okay na. Sounds. Namay, ilera magaya kay kusog man tapadagan. Nya ragawas. Apta may magawas. Tara gawas kami. Oh. Ayan oh, malapit na kami guys. Ayan mga bay, doon na kayo may Darang SM Seaside. Ooh, see you. Tara among bukid. See you mga boys. Sa Darang SM. Lukas sa mga Unsay gibati ninyo karon? Nga doon na ta sa skating. Ako ikaw? na jog ko. Kaskiting. First time, di ba? First time. Ikaw kuya, ano yung gibati ya? First time mo skating karon. Ha? Excited. Kulbaan ka? Excited. Excited. Ikaw be, kulbaan ka be? Smile lang. Smile lang. Okay, we're already here. Di ara mga bay. Dito lang ta kuya sa may entrance kuya. Dito ah. Sod lang dito. Sod lang tadi sa entrance. Yeah. Okay mga bay, naabot nami. Amo sang i-post ha kay. Naok sa aming mga boys. Sige. Ano may mga bay? Naka Daniela sa entrance. Ay, kurang entrance. Si Papa. Welcome sa Ano nga yan? Yes, kay Yuga kay malibot. Bye, madari. Torang. Torang isa ka artista. Ay, my God, God. Hello mga bay, di namin sa SMC side namin si Jollibee. Asa na ron? Oh God, di ako yung vlogger nga na-meet karon. Ang iyahang YouTube channel is Stella Mendoza. Hinaot nga inyo ha silang suportahan sa mga bay kay nindot kay iyahang tumong sa iyahang channel ang manghatag o grocery o basta mutabang sa mga angayang tabangan, di ba? Nindot kayo ang iyahang content mga bay. Hinaot nga suportahan po nyo iyahang channel Stella Mendoza. Okay. Sige. Hello, suporta mo sa akong kuan sa channel ako, Stella Mendoza. Daghang salamat. Ayan, sige. Kinsa man po ning gwapa kayo ng mga kauban. Video, ay kagwapa sa iyang camera. Woman, grabe, perfect tayo. Siya may taga-video. Okay, thank you. Hello mga boy, pag-usap. Yan, nangaon dito rin. Kauban ng gwapa kayo ng vloggers. Hello. Sige, ali, gwapa. Dili magkuan mga sa midaan ay ako yung mga tusa kuan sa skating sa taas din sige manood. Thank you. Good Sunday.
Lubos na? Mo ba? Kami na yung buwan ko. Oo, sige. Service na rin ang tissue. Wala, sorry. Ang puto, spicy na rin. Sige, may mga rice. Rice. Kita rin ang anta. Birthday. Happy birthday. Happy birthday. May kainan. Sige, sige. Go. Dating gamay. Mga unta mga boys. Mora niya mong gamay nga handa. Nami visitor do ka buok. A vlogger and a camera woman. Napaka beauty. Murag si kuan si nga ni partner ni Downing si mga ba? Chansay. Oh, Chansay. Ang buto lang basta kas naisay mo na to. Sige mga una ta. Ah. Mga unta ninyo, nag-agiran sila. Tapos dito na kung ikaw Sansay. Sansay, gusto pag-rice yan. Nara diri ang rice ha. Kainan na yan eh. Asa ka ba? God. Ano po, ang buwang na dresser, lumingag dito. Lumingag ang amo ang sayangan, anilungsod. Kaya among barangay is manlabay. Gagmay na yung manok ka ron. Unsa ang Jollibee, gagmay na kay manok. Dagkong din yung manok. No? Gagmay na lagi mo. Dagko mo, dagko no. Gagmay na kikaan dyan mo kayo man. Iskiting na rin mo. Ano yung palit-palit. Hindi, sa una, kaysa ka manok. Sara, tinidor sa takal ng mga bike. Gawas. Gawas sa balay. Kaon. Kung uyab di ay. Ano na? Kasi kayo lumuna siya. 2017 March. So guys, pero bago lang ko na-monetize last 2018. So ano na kayo balo na monetize? Kung wala kayo ng mga followers na po nga i-monetize na ana. Mag-uwi, bawa na. So, muna nga kung kuwan ka ano yun, wala mo ito. Siya mo yung nakabawa. Bago lang din naman monetize last July or August. September yun nakapars sahod sa 8. Grabe ka buka. Grabe buka ko. 1 year nakapin na kasi. Sure. Oh, dagang bitaw gayon nga Saudi ko. Kuwait ko mga bayad din sa Saudi. Dagang nag-comment na, "Di na kang balik sa Saudi."
Tapad ra. Wala ko kay Balo, pero sa ako yung amo ito kong galit. Buhat ka sa Facebook na. Nakikita nga. Sukan daw, dili ko mo. Asa to? Ang imong Ang page? Ang, sa page or sa personal account? personal yun na. Ako, Oh, okay. personal account na ko, Joy daw ko dayon. Ang page, yun na ko ang indicate cam ng tweet. Kaya ang katong indicate cam nga Primero, daw na kay followers ko. Almost 400k na na siya, pero nang layas ng uban nga sa 200 na pinalang karon. Nahap na siya kana may nahap. Bago lang 5 months ago. Niya, di na dito nabawi. Sayang kay may nanay kita. Ha? Wala niya ito. Dito daw. Ako lang. Dito lang. Wala ko ba? Kasi mga iba ko ng vlog-vlog. Nag-ako ko lang mga video. Yaw-yaw lang. Comment ako sa back. Nya, ang kato na yung video na ko nga kato ito, piso-piso, hulog piso-piso. Wala siya comments mga bagay, disable ni YouTube kay tungod na daw minor. Nya, pwede na ko to siya i-enable pero dagdag mga processing kay nahanglan ang laptop ko kay laptop daw. Moto nga tingala bitaw ko nga. Ano man nga zero comment man niya, daw nag-like ana na. May gani na yung nag-comment sa uban ako nga video nga, ngano daw tong piso na ko nga video na. Dali daw maka-comment. Ano na ba? Bidisable ni YouTube kay na minor. Kung di man first time na minor lang ang mga anak permit ng video. Hindi ko din nag-post. Anong kayo, magbasa dito. Magbasa dito mo. Kaya gan kita dito. Tingala mo lang kasi ma-close yung channel. Yung andin mo, labi na sa mga music. Daghang ibalaod si YouTube niya ba? Gato na siya. Na-shock ko. Tingala ko nga. First time nito po nga, wala'y comment. Comment or turn off? Turn off. Naka-turn off ang comment. Pinalan pa ito na ako atoon sa settings pero gamit ang laptop. Wala ko magkuha na. Ito. Nga, dili sa mga comment dito. Kahuway sa mo. With comment. Pero gagmay na dyan ang manok ni Jana. Mahal na ba ang kilo sa manok? Mahal na. Sa mahal rin niya. Kaya hindi nila ko ito. Hindi niya kami na. Napay daghang luto diri ha. Double rice bin akong gikuan. Luto din. Oh, luto ko sa mga karton na no. Diri karton tingala bitaw ko luto. Uy, ito sa mo. Sa mo ang mga bay sa Mindanao, ang kanon luto, diri kanon gid. Kuya, luto kuya. Duha ka buok. Isa nga luto. Ano na? Isa sa mo luto. Sa mo luto ang gabi kanon. Dayon, unsa may inyong kuan karon mo ara ni? Vlog mag Ibunawan ni kay mamita mi nito kuan. Bitan mo mo tabangan mo. Nga ko'y na tanawan ng video nga gitanggihan mo. Ano naman to? Kuan kanang dagang daw ni kuan ba ni kanang Tabang nila? niya oh ni interview niya una niya nagpasal kuan kuno matag niya nagpasal kuno siya among kuan mo kay gobyerno wala daw gihatag niya ang kuan Murag nakuan siya kanang na-discourage. mo to balibad na lang siya dapat kung nakuan na na ayun na lang mo daw Yun nga na naman, dala naman na mo. Nasa video mga bay nga, si tatay ko lang ninyo ma'am. as nanay Ikaw lang, anak. Wala na. Pwede ko. Oo, okay ra. Moto nga si tatay, iyang gitagaan mga bay, o grocery ba to yung yatag? oh grocery Grocery, kunya gitanggihan ni tatay kay nade siya rason. Nay rason si tatay nganong ni kuan siya ni balibad siya sa
Gracia. Sayang. Oo. Kay nana, ibinuangan na dahil siya mo, di mo. Tay, dala naman ako tay. Ano ba? Wagin siya. Basta niya kumukuhan. Ano Ang sa sabi na sa siya. Hindi natin siya mamahay. So, muna per main yung content na mga tago. Nindot na. Malagan pa yung followers. Please, suko. Langay ka. Ingat mga bay, supportahan niyo yung channel ha. Ang sabi, nalimot ko. Estela Mendoza. Estela Mendoza. Pero may man siya mag-comment. Na siya i-comment nga ako tong ito, manghatag mo mga groceries sa mga angayang tabangan. So ingat nga, supportahan niyo yung channel mga bay. Together with her beautiful camera woman. Nya, din ni malami kutom ha, kay medyo taas-taas na rin. Daghang salamat sa paglantaw kanunay. Ayaw kalimot ang like and subscribe. Thank you so much mga bay. Daghang kayo salamat sa inyong suporta sa mga kanunay. Laban lang mo diya mga OFW sa tibok kalibutan nga napadpad sa kanilang kanasuran. I love you all.